igsoon, ayaw sa judyo gi-scroll mga igsoon. Gihangyo tika ayaw sa gi-scroll. Kaya adunay pinaka-importante nga pangutana karon. What if mga igsoon mubalik si Lord karon? What if mubalik si Lord unya? What if mga igsoon mubalik si Lord unyang gabi? Ready na baka? Andam na baka igsoon? Sigurado na baka nga 100% madto ka sa langit? Kay kasagaran sa mga tubag sa tao nga itong ma-encounter karon, langit ba siya or impyerno? Walay laing tubag kundi langit. Pero kumusta ha usa? Kumusta ha ang imong binuhatan kung nakapahimuot ba sa Ginoo? Kumusta ha kung wala ba ka nakapahilak sa Ginoo matag karon ug unya mga igsoon? Timan mga igsoon nga walay kunot, mancha, buling ang makasulod sa gingharian sa Dios. Mao ang dapat mga igsoon imuhang susihon aninawon ang imong kasing-kasing karon kung ang imong binuhatan nakapahimuot pa sa Ginoo. Kung ang imong binuhatan nakasubay pa kung unsay kabubuton ni Lord sa atong kinabuhi. Mao nang gidasig ti ka mga igsoon, duol sa Ginoo, duol ni Lord karon mintras dili pa ulahi ang tanan. Kay si Lord pirmira na siya nga mudawat sa iyang anak basta ikaw magpaubos o magpaubos sa iyang atubangan. Hunang igsoon, duol ni Lord kay gihigugma ka sa Ginoo.